Mayong adlaw di ay kaninyong tanan no, mga higala. Ania naman ako nagbuhat og mubo nga video. Sa pagkakaroon di ay mga higala naa kami sa Ipil, Sambonga, Sibugay. Uban sa ko ang tibuok pamilya. Nagbakasyon kami. Sa makausan no, pasalamat ako sa atong Ginoo nga gitagaan kami og maayong panglawas. Daghang salamat.